Mao ni ang Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia. Og mao ni ang ilahang yuta sa mao nga sitio, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Og karon maghimo ta og bugas unsaon pag bahig sa bugas nga mais og tiktik og kaning kuan silagan, tahop og sungo. Okay, ato ang ginaling. Amo ni atong ginaling ha. Wala ra ko ka kuan pakita sa ginali pagaling. Okay, mao ni ang pagkuag alig-ig. Alig-ig. Paglain na sa bugas ug sa tiktik og islagan, human naman tong tahop ganina. Mao na to ang bugas. Awa pa day human na ang tiktik. So gikan sa mais, gikan sa ginaling. Okay, paingos nego. Muna sa inigo kanang gikuan. Nya ditsuon ra na siya og alig-ig kay sayang man ang tiktik. Kay pino man ning pagkakuan na, pagkagalinga. Pino kay ha. So islagan ang gikuha. Islagan na og ang bugas og ang tiktik. Kana moy bugas og tiktik, lainon inana ang paglain sa bugas og tiktik. Tiktik mo na tiktik ha, dito gisud sa puti nga balonan. Pagkuha na sa tiktik gikan sa bugas, motoy tiktik, taphan ang bugas para walay tahop. O mauna na bugas. Okay. Kamotoy bugas ha. Gisulod sa usam na kini tahop. Kuhag tahop. Tahop og sungo. Inanaon na pagkuha sa tahop ha. Ting taphan. Muna siya tahop. Naon na siya. Tahopon. Munay tahopon. Gamit yun ang tahop kay aning mag kuantag aligid. Tahop gyapon nga may sungo. Tahop gyapon. Tahop na. Alig-ig pagbahig na sa islagan o bugas. Matoy islagan na katong gikandos. Kanang nastumoy mo ng bugas. Human naman to kuhag tiktik. Tahop sa katong islagan kay napay napay bugas ana. Ito yung sungo katong tahop. Lig-ig na pod. Bugas og islagan gilain. Islagan. Muna islagan ha. Muna islagan. Pero kanina pa ni bugas na usbon pa kunon ni. Mao toy bugas. Atong tanaw ang bugas ha. Tanaw na to ang bugas. So ang limpyo ani bugas og ang islagan. Mo ni bugas. Kato mo islagan to. Kani mo tiktik lami kay ni siyang kunon budburon. Kani. Okay. Humanata sa paglain sa bugas og tiktik, tahop og
islagan. Kita sa kusina. Mao ni kusina sa bukid. Pakaw ang gisugnod. Di na kinahanglan tahupon. Basta kay kugihan kang manguha og igsulognod, dili ka maglisod og lungag. Pero tapulan, wa gyoy sugnod. Mo ni munggos kilatan para na pamahaw. Takuri. Okay, manatas kusina ha. Karon ato ta sa panguha og kuan. Gitawag og bisol. Bisol gitawag sa nag-apara. Niya gitawag sa na og say tawag ani. Karnabal. O niya gitawag pag yun na siya og butig. Saon pagpanguha. Nga to mga kaigsuonan nga nasa gawas sa nasod nga anad og bukid, unya wa na gyud sila ka kita og bukid, labi na pagpanguha og bisol, apara. Okay, diyan na mo ni atong aparahan. Kanang kabisulan. Sa Tagalog ni gabi may tawag ani. Mani atong kabisulan. Manguha tag bisol. Suot ha. Itong kabisulan dire. Manguha tag unod. Ang pagpanguha og unod ani kinahanglan siya na iguna. Muna iguna. Og sa amoa pa ni, sa Negros pa ni, bunglay. Kay duha may ngalan. Magbunglay maguna. Mana siya. Pero alang sa mga dato, wag na sila kabalog unsay guna. Ambot lang sa ubang mga dato. Mo ni kabisulan nato. Mukalot ta og mo ni kabisulan dili ni nato dai. Wala man dai ko apil ani. Igo ra man dai kong nangalot ay ani. Wala pa bitaw tagiya. Mo ni kabisulan no. Hop. Kalot ta og kanang bisol ha. Kalot tag bisol. Muni ang kuan kabisulan sa Barangay Sardinia. Muni kabisulan sa Barangay Sardinia. Grabe ka kuan. Grabe ka dagko. Di pa gyud gyud dagko mo dagko pag kuno ni. Unya kalot ha. Kalot ha. Ngita tagkuan. Sa kunang gikaingon, ni ana sa kung kamot to na iti. Usam ni tae og tabangkay. Kung sa kuan pataklong. Amo ni tabangkay. Tabangkay. Sugay ni manginti oh. Amo ni tabangkay. So kalot ha. Muni punuan sa bisol. Kalot-kalot agod-agod. Dili na mistil pang kaluton. Kay na oh. Ta, si. Kita mo? Kani oh. Unod na. Pwede na ganig dili gamita guna. Ha? Atong hawanan ha. Laruhon lang nato ni. Hinayon lang nato. Mo ni pisol diri nga. Mga igsuon nga dili na mistil panggunitan day og bunglay or guna. Kani kay gabundo ni ha. Kani gabundo. Si. Unod ni ha, unod. Okay, unod na. Sa pagkakaroon usa ato ang kuhaon.
usa-usa atong kuhaon kay kani unod magyapon ni. Tanawa, unod na. Unod. Oh. So nakakuha dayon tag usa. Ato sa nang kuhanon kay medyo gamay pa. Tabunan sa nato na. Ato nang tabunan. Putangan na tog bangkay. Tabunan na to. Okay, natay para mautan. Okay ha. Gikantang ga tanaw og unsaon paglain ang bugas og tiktik og tahop og islagan sa kuan pa alig-ig sa Bisaya. Karon nanguha na sa taog kuan kanang bisol. Ano yung kabisulan? Dako-dako dako-dako na yung kabisulan na. Nya matud pa mura og mga nagi ni kwarta ning kabisulan na. Manatag kuha og bisol. Usara usa atong kuhanon kay naman tay nakuha gapon. Ay lisura. Human naman tag kalot og bisol. Amo na kalubian diri ha. Adto na sa tamunguha na sa tag kamunggay. Kay mao'y atong ipare sa bisol. Amo ni kabisulan diri. Dako-dako ning kabisulan na. Kuha tag kamunggay. Kay ato ang sagol sa bisol. Kay magutan. Adire ang kamunggayan. Manguha ko kamunggay. Ang pagpanguha kamunggay kuan lang, putlon lang para sayon nga kuhaon. May ato ang gikuhaan kanina mga bisol. Pero usa ra to kabuk atong gikuha. Hapit na ni maani ni mga kabisolana. Kuha tag kamunggay kay sa gula na to tog kamunggay tong bisol nga atong nakuha. Amo nay balay sa akong ugangan. Ang Pilipinas dili malupigan gyud pod sa laing mga nasod. Nindot kay gyota. Unya tan-awa ng bisol perti pong dagko Ya kamunggay dire tag-on lang nato. Manay kamunggay. Puy kamunggay dito pero kanire atong kuhaan. Tag-on lang nato ning kamunggay nato dire. Gamitan natog sundang dili na guna. Tag-on lang nato. Pagkahuman okay. Okay. Muna gitawag purilon. Sangit man. Okay. Kuha na tag kamunggay. Manay kamunggay diri sa bukid. Tag-on lang inig panguha. Tag-on lang na siya. Okay. Kamunggay diri tag-on ra na og kuan. Tag-on lang na panguha para mumubo. Para sayon pag panguha. Okay? Di mubo kay pagkuha. Gikas taas, tag-on, mubo. Okay.
Kari na sa atong itusok. Di ba? Bubo kay kamunggay dire. Ano man giputol man. Init na sad. Kami kay utan labi nag presko kain kamunggay dire. Syudad mahal ka ini og kamunggay. Palit kag 5 dito. Okay. Kagmaya. Dire. Hatag lang. Akin ni dili ni hatag katuwa man eh. Ang hatag aning Ginoo. Oy tagyan ni Ginoo ra. Op. Tagag kamunggay dire eh. Abot ni syudad. Ito mahala na ni dito. Okay. Apa? Dili panglas ni onra eh. Daghan na tag kamunggay. Dari na sad. Diba? Imubo siya kay kuan man nato, gitaga man. Si? Nagkangay kamunggay. Para utanon. Kamunggay na na. Before ta mo pauli, magdalag kamunggay ato sa ni itanom. Sa itanom. Ang pagtanom ani usok lang. Pero aning akong gitanom kagahapon. Ako may gatanom ani. Oy kani kamunggay ni ha. Kamunggay na siya. Inig panahon ana. Tusok na to ni tusok. Tusok na to ni. Muni pagtanom kamunggay dire. Sa ko na ibutang ni kay hasol man uta kadala og gulunitanan ani ato cellphone. Kuasang gibuy-an ng cellphone kay uta ka dala gulunitanan gud. Okay, mana? Ano na sa tinanom na tong kamunggay. Tinanom na tong kamunggay. Mga pila ka buwan ana nangilingsing sa ni. Ito sanda ginuto na pa manday makuha. Diris bukid tungong kugihan ra gyud gadi kagut man ay. Pero tapulan ka. Gutman gyud ka. Bisan asa ka puyo. Wa kay makaon oy. Pusa kay tapulan. Itong ato ang kinuhang kamunggay. Diris bukid di ka di ka gutman oy. Kugihan lang. Bisa gasa magudog tapulan gyud ah. Sige nagpangayos uban. Pusa kay tapulan. Munang na istorya bitaw. Na uli na ta ha. Samtang nag-ulit ta, istorya sa ta. Istorya bitaw. Nay duha ka manag silingan nang usa sig pangayog kamunggay. Pero ato atong tinanom. Itong kamunggay gikan pag og negro sa ato. Nya. Gitanom nato ug moari tag bukid, natay kamunggay. Nato na putoy gitanom nato ha. Inig ari nato bukid. Natay maani kinamtay gitanom. Pre aning lubi.
duha ka silingan, ang usa sig pangay kamunggay. Ingag silingan. Sige magpangayo ning ako ang silingag kamunggay bi pasunod padad-an ko nig punuan. Padad-an niya punuan ano pagyapon niya itanom. Kay naa gyud mga taong tapulan. Naay mga tapong tapulan. Pero kugihan ikaw pa'y manghatag. Mailhan nimo ang tao nga kugihan oy kay manghatag. Pero ang taong tapulan dili ka panghatag. Dinhira ta kutob og may butang.